bunjeng. Wala ka ukuron ha. Pantay na pulik-ulik na akong lalap ko gibuhat diri ah. Kay mo biya gyud na imong utok basta tinglakaw nako ipabuyag pud nimo. Ayaw di ma. Ako di panghangir di ha. Ay gina hilapte. Sige mo na po ng tripan ha. Pantay ka lang gyud nako bunjeng. Paminaw gyud in taon kay tas na kay kun nimo. Nakaw nako. Si tita bay. Unsa na lang istorya sa tuwa, bisag diri na galit ang lingkod-lingkod, magilabutaw ko daw, pero mga siksi mo kayo niyang bitay din ba, unsa ni mga sininaan ni ba, mga siksi man kaayo. Kuan man po ko eh, bahala na. Tistingan ka na ako nagsuot no, basig gwapa po tingali ko kung suoton ako ni. Unya, mang lipstick po ko, mag-arti-arti ko sa kong naong kay makakita ko sa akong cross. Ngita akong lipstick bay. Tingali, daghan siyang mga gamit. Pagwapa to siyang bag. Kay, di naman to siya kanina nagkanang lipstick. Tisting na kung pamutang di. Basin dahil bagwapa po ko. Bidaw? Ayaw di ma. T-shirt na o kanang sayal. Naglibog lagi ko anak. Pero magpagwapa sa ko bay. Asa tuwang mga pagwapa diri lobby. Tistingan na to ni. Unsa ka ni no? Hala! Unsa ka ni bay? Putang tingali sa naong tingali. Aron magwapa ka. Ibutang na akong testing. Bidabi? Hala, gwapa din kayo bay. Pula na. Butangan din ako pala. Gani sa naong di ay. Muda ini para pagwapa. Hala! Puto ni sikreto na diri na anaan po diri na pita. Anak! Hala, mamana na ako, uy! Oh, hala, pula na dyan kaayo, bay! Hala! Ako nang katagon, be! Hala, pala dyan kaayo ko! Maibog na dyan kayo itong akong class. Inig-agin ako. Pero wag nang kabalo si tita nga. Kanang mabayot ko. Pero, bahala na, wala kita si tita diri. Ako na dyan alibay. Pagwapa na dyan kung tinuod ani, oh! Hala, wapa na dyan kayo ko, bay. Be, saon na ako ni Karon. Hala, maalasan na dyan ako si tita, bay. Ayaw di ma. Maalasan na dyan ako si tita. Wapa na kaayo ko. Diri, tanawa. Kung saon na ni Karon. Mang lipstick pa dyan ko, be. Asa itong lipstick niya, diri. Hala, yung ani dahil ni nun. Nagkakay pagwapa di ay. Asa na ba itong lipstick ni Kani? Lipstick tingali ni. Bidaw, be, try daw na ako puning isa. Ayaw di ma. Hala, lain magkulor ba? Pula unya namay. Ni, sige lang. Bahala lang ni. Basta kay magwapa ko. Wala, sinawa na sa kong wait. Uy! Gwapa na dyan kayo kumay. Ya, kulang pa man dapat maghidban dahil ko. Maghidban dahil ko. Asa, anaon ako ni. Anaon ako ni dito sa kong buhok. Bidabi, tanaon ako. Hala, gwapa dyan pa eh. Ito lang nata ako ni hidban tingali siya. Para gwapa na ko. Kung taon akong hidban, bi. Naanadyo ko hidban ba? Iparis ani. Hala, gwapa na dyan ko bay. Ibutang na ako ni diri sa kong ulo. Ana-ana. Unya tapos, anaan. Bidaw, bi. Tanaw na ko sa amin kung gwapa na ba ko. Hala! Ribon-ribon na bay. Kung gwapa na dyan ka si Bunjing. Hi, Bunjing. Gwapa na dyan kayo ko. Tapos, mag-inis tingali ko no. Magsuot ko ka ng mga siksi ni tita. Ayaw di At ma. testingan din ako ni ka naman ng mga turno-turno. Hala, testingan ako di. Tingali ba kay tirno po ng kulon ba? Oh, hala, siksi tingali ko ani ba? O sa kanino, pismas tingali ni. Agay! Hala, naglibog ko ani ba? Basig pismas ni, o kalo ni siya. Pero mura siya pismas ba? Unya na lang na, kanilang sang isa kong suoton. Testingan ako niyo, siksi na ba ko ani? Hala, pahala kang titaha ka kay wala man kadaha, wala man kadiri. Ako na yung natagiyaron sa imong sinina.
Hala. Ay, nakuha na nga ko ang pagwapa, bay. Mapriso ka. Karon, magwapa na dyan kaayo ko, ani. Muagi tong akong crush, bakitan ko niya. Kasiksin ako, gwapa na si Bunjing. Agay! Bidaw, bi. Halaguot ng tingali ni bay. Bi? Hala, gwapa na dyan ko, bay. Wow, bidaw, bi. Tanaw na ako ang samin. Ay! Ayaw, di ba? Bidaw? Hala! Gwapa dito. Tarungon sana ako, bi. Tarungon sana ako akong hinit-hinit para gwapa na jud kaayo kong samot. Ana, tapos headband. Okay? Tanawon. Perfect! Hala! Ay, hindi, tanaw na ko sa amin, bi. Hala, pay! Gwapa na dyan kayo ko! Balak na kita ka, gwapa pa ko niya! Pero ka nga asabay, usa ka nino? Nalibog ko ani, bay. Sa kani Christmas, tingali ni, unsa ni? Hala! Basig kalo ni, bay! O di Christmas! Pistik tinay na ako nagsuot, no? Bidaw, bi? Ayaw, di ba? Hala, basi design siya, ani. Ani tingalig purma. Agay! Ay, kagwapa. Bunjing! Nakusa man ka diya! Tita! Naunsa man na imong naw! Iginuo ko ako sinap iyang gisuot! Naunsa naman tayo nusus imong utok, Bunjing! Lapi naman kung baka ako. Adi ka! Tita! Sorry kayo, tita! Naibog mangguko sa imong ipanghangyan, tiriyo! Nindot magod kayo ng mga sinina, mga siksi kayo! Munya! Kung ano lang ko sa imo, tita! Kanang, maibog mangguko og lalaki, tita! Bayot mangguko mo ng maibog ko ani diriyo! Kuna sorry kayo, tita! Kung isuoti mo ang mga sinina! Unsa di ni sa ulo di ay ibutang! Ayaw, di ba? Ulo sa imong kagaran, mga panty na ako na! Bukod matakakag! Ang santo na nimo sa may nasusimong utok! Panty di ay natitabi na kong Christmas o di kalo! Isuot dahil ni! Sorry ka, tita! Grabe na kang pabuyat nimo ba? Pumutuok ko!